So nami diri nga karon sa bukid nang ngitag kaayuhan, ngitag kwarta nga among ipakuan sa mohang mga anak. So inani ang kinabuhi diri sa mga pobreno. Basura ra ang ilahang pangkabuhian diri. Kita man sa demonog unsaon na siya mo na siya kubkupon nya ngita og buthaw para maka kwarta. Sumana sino init ka na siya. Luoy kay mga tao diri kay init kaayo, usay mulandong usay dili. So tan-awa gyud. So si nanay asa na to si nanay. Adto na siya sa bronsihan to rada ato ipakita ra na ko unya. So makita ninyo unya kung unsa gid ka init ug unsa gid ka kapoy ang buhaton sa mga tao diri para lang makakwarta. So mauwi na siya no. Natara si nanay ay sa iyang gipangita. Ni kinabuhi sa mga tao diri. Uban manguman na lang kay di man nila kaya ang pamasura kay init kayo basin maunsa sila diri sa basurahan basin makuyapan sila kay init kayo sa tanan. So mauna siya kapoy kay na siya kay dili kay kadayon makapasilong kay kailangan mahuman siya usa ka makapasilong. So uban bisag wakap dili makahuman sa ilang gibuhat kay bay grupo man na sila sa mua diri grupo man, grupo sa proper, grupo sa checkpoint uyong gaang kalubian. So man na siya yung mga grupo nya kami maruy ka ng basura ang proper kami ang mukuan karon mangubkob. So man naman may pangubkob ganina minangubkob mi ganina init kay tanan nagbagulbol na mga tao kay pati inita kay kapoy kuno kaayo na siya. So dili gid lalim no kung masura ka kay init gid kay tanan makaingon gyud ka ug kapoy man di ay ning arita sa bukid no kay dili lalim ang pangwartahay diri kay kuan sa ka sa init para makakwarta ka. Nindot kay nang kung makaadto kag syudad asa man ana para makakita og trabaho kay kung ari ka sa bukid luoy kay ka kay mubuwad pa ka sa init para lang makakwarta. Buwad pa ka ana ang mga kuan nila tinapok-tapok sa mga manghagdaway muna ilang mga tapok sa mga manghagdaway. Ang manghagdaway sa hinuon ng mga hagdaway is dili sila magbuwad sa init kay hapon naman sila moari. Ang mangubkob gyud kay init kay tanan luoy kay mga mangubkob kay init pa kaayo nya timbang kung matimbang manggani kapoy pa kayo kay alsa lang sa puthaw. So mao na ang kinabuhi sa mga tao diri sa bukid. Ingon sila hayahay kuno kami diri kay naay kwarta hayahay pa di ay na munay hayahay inyong tan-aw init man gani kaayo para lang makakwarta sayon-sayonon lang mininyo ingnon og hayahay magbalik ha taninyo kamoy diri nya kami diha
makaingon ba mo hayahay kung kamoy mubuhat nga ri ari mo sa bukid, makaingon gyud mo nga may pagwala na lang kung ingon ato nga hayahay sila, kay dili day lalim ang mangubkob ing ani ka inita. Kay kung wala kay kaon, wala kay panudto, wala kay pamahaw, makuyapan ka sa tunga-tunga sa kilid aning basurahana. Dapat manggani mutaas ang presyo sa puthaw para sad malipay ang mga tawo nga nangubkob diha, kay luoy kayo nya parte silang pangubkob diha init kay tanan niya ang mabahin ra tag 5, tag 6, tag city sa gani tag 3 lang, tag 4, kay naaday mangupit sa didto sa kuan, dila na to i-mention kay basin na kuanta. So mao na siya kinabuhi sa mga tao dire. So mga tao dire is naniudto pa karon, di kay ni pahuway sila para unya, para naa sila'y kusog unya nga mukabkab nga mutimbang para unya. So mao na siya lunsihan to da ato, di siya makita katong naipayag, dili ka to ang payaga. So una siya no. So nami kapitan dere, wala mi kabalo og nabay kasakit or nabay malasakit sa amoa, kay pagka kabalo basin kuan kami di ay diri. So ipakita sa din ako katong kuan mo ang basurahan sa baho. So dito sa di ay nagtrabaho akong mama basura rasad. So dili ko sila ikaila nga kanang dili mi proud mi gyud nila, kay nakahuman akong igsoon isa akong maguwang tungod anang basuraha. So proud mi nila nga gitaguyod ra mi ana nga trabaho. So pero dili lalim para sa ilaha nga mubuwad sa init. So kaming mga anak mutabang pud mi, kamong mga anak sad kung namoy mga inahan diri, amahan diri, so tabang sad mo para ma-proud pud inyong inahan, amahan sa inyong gibuhat nila.